Adunay hustong panahon nga gitakda ang Dios aron pagluwas kanato ug aron paghimo kanato nga matarong. Sa Galacia 4 versikulo 4 hangtod sa 5 nag-ingon diri, apan sa pag-abot na sa hustong panahon, ipadala sa Dios ang iyang anak, ipanganak sa tawhanong inahan ug nagkinabuhi siya ilalom sa balaod. Aron pagluwas ni adtong nailalom sa balaod ug aron mahimo kitang mga anak sa Dios. Si Jesus gipanamkon pinaagi ni Maria. Siya ang gigamit sa Dios aron matao si Jesus, apan gisabak si Jesus pinaagi sa gahom sa Dios, pinaagi sa Espiritu sa Dios, ug nagkinabuhi siya ilalom sa balaod. Si Kristo bisan tuod nahimo siyang Ginoo, apan nagkinabuhi siya kanunay ilalom sa balaod sa Dios. Tuod kay mao kana ang kabubuton sa Dios, ug mao kanay gusto sa Dios nga iyang buhaton samtang ania siya nini nga kalibutan aron pagluwas sa iyang mga katawhan, aron pagluwas kanato nga iyang mga katawhan. Nag-ingon diya sa 5 nga kitang iyang katawhan maluwas kung magpailalom usab kita sa balaod sa Dios. Buot pasabot nga kung dili kita magpailalom sa balaod sa Dios, dili gyud nato maangkon ang kaluwasan nga iyahang gitakda alang kanato, nga iyahang ihatag alang kanato. Busa igsuon maningkamot kita nga mosunod sa balaod sa Dios. Maningkamot kita nga mailalom diha sa balaod sa Dios aron mahimo kita nga matarong ug makapahimuot kita kanunay sa Dios ug aron mahimo kita nga iyang mga anak. Tungod kay maglisod gyud kita sa tong kinabuhi nga mahimong iyang mga anak kung dili kita mutuman sa balaod sa Dios, kung dili kita mutuman sa kabubuton sa Dios, kung dili kita mutuman sa uyon sa Dios nga gusto niya nga mahitabo sa tong kinabuhi. Maong niining Pasko karon igsuon ato gayud nga pahimutan ang Dios sa kanunay pinaagi sa pagpailalom sa balaod nga gusto niya nga mahitabo sa tong kinabuhi. Amen. God bless sa tanan.